Hello, good morning mga ka-listeners, mga ka-DJ. Mayong adlaw kaninyong tanan. Karon guys, nagdakaw-lakaw ko kay atang og sakyanan padong duty. Karon guys, atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Ug hinaot guys, nga nalingaw mo anang dramaha. Salamat guys sa inyong pagsuporta, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong drama. Ato na sugdan guys sa intro. Mga mata alang kanako. Di ako sa Jeddah guys, Saudi Arabia. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayoko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama nimo sa pagpintal. Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, gitabangan na ni Leonardo si Angela sa pagsusi kung buhi o patay nga bagyod si Frex. Apan bisan si Lara, wa na makakontak ang Frex. O wa na sab kini mo pauli sa iyang apartment. O sa kabuntang niya na, naisgutan nila ni Angela o Leonardo ang libro nga nadaan ni Angela gikan sa nagbaan ni Esmeralda o Boss Pangpang. O gipalimpyuhan kini ni Leonardo kang Angela. Ani kita mo pitakdo sa sumpay sa atong sugilanon, mga mata, alang kanako. Ay, salamat. Anam-anam nang nalimpyo kining moong libro nga ako nakitaan sa ubos sa pangpang. Nana, inanay nang naklaro ang... na may lettering sa ibabaw sa libro. Ako nang napihan. Aron akong makita ko ng sinasawat. Di man din yung libro. Usa ni ka diary. Diary, cute. Baby diary. Huwag may suwat sa ibabaw. Napapas lang. Ako nang lipihan ng maayo. Inanay na naklaro ang suwat sa ibabaw. Esmeralda.
diary ni Esmeralda kini ako nakuha sa ubos sa pangpang. Ako ang nakakita sa iyang diary. Kinalatakuan ko ni Payo. Ako ni Upan. Esmeralda, nahibaw ko nga. Dili nini mo ipabasa sa lain sa buhi pa ka. Pero mangayo ko pa sa iyo ni mga ako kinabasahon. Aron masulpan ang imong kamatayon. Aglihan ko na kang diary. Oh. Dili. Leo, gimingaw na payak kay kunin mo. Baby, may mapagibalik na to itong kasatsa ka niya to. Andam ko magpaubos ni mo. Kung gusto ka magpaubos na ako, pangita si Frex. Ug dada siya sa akong atubangan. Mura magkag nasuko ni Frex, love. Ngano? Kung nahiubos man ako, nahiubos ko ninyo. Unsa? Nganong inyo akong giilan? Ha? Isaon man din ako. Nagpilit naman ang page in diary ni Esmeralda. Nabasa hangtod ang ilawom ini. Nagkalapok na sa mga pahinga sa suwida. Di na kinabasa. Kinahanglang ako ning masalbar ang mga pages sa iyang diary. Pero, unsaon man din ako. Leo, unsa ko nang imong gipanulti? Unsa may kiilad, uy? Ay nalagpamakak. Gipatuo ko ninyo nga wa mahalin ang katapusan kong pinintal. Dili ba? Leonardo, ako mahibaw na ang gipanulti ni mo. Kung wa ka mahibaw, pues sultihan ti ka. Sa adlaw sa art exhibit, gipatuo ko ni Frex nga wa kini mahalin. Apan sa pagtanaw ni Angela, sold out ang tanan kong pinintal. Kuan? O ikaw, kung concern ka nako, kung importante pa ko nimo, dili unta ka mo sugot nga ilaron ko ni Frex. Leo, si Frex lang ang nagplano sa tanan. Pero nahibaw ka. Nakakita ka sa tanan niyang pagpanglupig nako, dili ba? Pero imo siyang gipisagdan. Ngano man, Lara? Tubag ako! Ngano nakahimo mo nini nako? Ngano? Sorry. Leo, sorry. Pero si Frex, siya ang nagplano sa tanan. Siya... Ngano naging wa ka man musulti na ako sa tinuod? Umaabot ka ba akong asawa? Pero ngano tuwa ka man dapig sa pagpangilan ni Frex ako, ha? Ngano? Leo, Di ba ka ba nga sa imong gibuhat? Nahanaw ang tanan ako pagsalig ni mo? Leo, please. Ayaw na kasukot. Palayo na ako! O gayon ako katiman na pa! Pero Leo, Bahala ka na sa imong kinabuhi! Love, unsa may kubuhaton na nang magpasahilo ko nimo, ha? Mahuwasan lang ko sa kong kahiyubos nimo. Kung ang kuno ni Frex ang tanan niyang pagpanikas ako, busa usbon ko, dada si Frex akong atubangan. Pero ako mahibaw ko hain siya. Imo na ka ng problema kung unsaon nimo sa pagpangita si Frex. Palayo na ako. Leo, Palayo na ako! Palayo! Ay, unsa man ron, oy! Ating, si Leonardo tong nisingkit sa. Uy, siya gyud ma'am. Purta mong sukuaw, oy, ngano man ka to?
Kinahanglan masusin ni nato. Ayaw lang kong singkahi. Kung gusto may gusto nimo, panggaon ti kasi mo gibuhat ako. Ha? Wala ko ilabot sa mga plano ni Fred. Di nata magsulti pa. Palayo na ako, Lara. Palayo, please. Leonardo, naunsa naman mo din he? Ngano nasaba man? Ma, ayaw paduulan ako si Lara. Ha? Tita, huwag ko ilabot sa nabot ni Fred kang layo. Pangitaas si Frex. Patubangan siya na ako. Lagaw na! Mga salbahis. Leo, kalma lang. Usa ba nahitabo din he? Ngano nasuko ka man ni Lara? Gitikasan ko nilang duha ni Frex. Unsa? Sa tanang tao sa kalibutan, bisan gamay. Wa ko magtuo nga magkahimo sila sa pagpalikas nako sa among art exhibit. Kay unsa may nahitabo? Gibakakan ko ni Frex, ma. Gipatuo ko niya nga wa pamahalin ang uban ako mga pinintal. Pero ang tinuod, sold out ang tanan. Nakita ni Angela nga ang tanan ako mga pinintal may markang sold. Unsa? Ug hangtod karon. Wa pay balita kung unsa ni resulta sa among art exhibit. Ug na missing si Frex. Ginoo ko. Kinahanglan makitaan si Frex, ma. Sir Leo? Oh, Sir, o sinita po din niya. mayo kay ni Aka Angela. Dad ako sa kong kwarto. Wisit! Nahibaw na day sila yung nga namakak si Frex. Og si Angela ang nakabuking. Panuway ka, Angela. Dangan ka gyud sa mga kinabuhi. Ano tagad ka po na cellphone ni Frex? Hain magit ka ning tawa na. Masabay na hitabo niya. Kumusta naman ang libro nga imong nakuha sa ubos? Sir Leo, diary ni Esmeralda ang akong nakuha sa ubos. Unsa? Mao ka na, sir. Natrapuhan na nako ang cover. Ug pink ang cover ini. Ug may nga nga Esmeralda sa cover, sir. Apan, may problema. Unsa may problema, Angela? Dili na mabasa ang nasuwat sa suot, sir. Unsa? Nagpilit na ang mga pahina sa diary ni Esmeralda. Pangitag paagi. Paughanig maayo. Unya, hinahinaya sa pagbuwag ang matagpahina. Ayaw dali-dali aron di magisi. Oh, sir. Di man ko makatuok na maguna-una sa mga pagkitabo. Sakit kahay na hitabo ni Sir Frex. Oh, ang ako cellphone. Number naman ko ni. Hello? Mamatay ka. Oh, Sir Frex? Ikaw ni? Mamatay ka! Mamatay ka! Kinsa ka? Gipatay ko nimo. Gipatay ko nimo! Rex? Ikaw ni? Mamatay ka! Mamatay ka! Patyon ka ka! Sir Rex? Si Rex. Siya ang ginawag. Siya yun. Ako isave ang yung number. Pero, diin mo siya magkakuha sa kong number. Good morning, Sir Leo. Good morning. Kumusta imong kagabihion? Sir, may nanawag na ko gabi eh. Huwag nagpahad siya nga iya kong patyon. Unsa? Mauna, Sir Leo. Laing kay siya tingog. Mura siya si Sir Frex. Nga mura sa pagdili. Wala siya magpailan nimo. Wa, sir. Igo na siya nag-ingon nga mamatay ko. O gapatyon ko niya. Kun mao. Kinahanglan mag-amping kaan sila. Pero, wa ko'y laing kinudahan, Sir Leo.
Si Sir Frex kaya nanawag. Kaya mo ko ilaing na pasakitan. Saya lang. Kung siya man ang nanawag, angay ka malipay. Nga wa ka magkapatay. Dili ka matawag ng kriminal. Gusto ka, Sir Leo. Pero, makahadlok ang iyang bahad, sir. Ayaw ka bala ka. Pagbabutang kong security guard din sa bahay. Security guard? Mag-hire tag security guard, Leo? Uma, kay may nagbahad ni Angela, nga patyon siya. Kinuog ko. Na naman? Unsa ba rin pagkahitabo, Leonardo? Ayun lang pangutana, ma. Kinahanglan maka-hire tag security guard sa labing daling panahon. Oo, sige. Manawag ko sa agency. O kinahanglan nga wanay makasud ni sa bahay nga dili manawag una. O may pagtugot nato nga makasud. Ikaw ang matuman, Leonardo. Angela? Angela? Sir, may isugo ka? Gikan karon. Dili ka na magawas-gawas din sa bahay. Nakasabot ka? Oh, Sir Leo. Ma, kung pananglit manawag ni mo si Frex, imbitahas siya sa pagpanhi sa bahay. Leo, ayaw lang yun pada sa kainit sa puot. Butak ko, ma. Dili ko makahimo sa pagpasakit bisang gani og langaw. Leo. Busa ayaw kadlok nga makapatay ko. Sige. Manawag na ko agency, Leo. Mag-hire na tag security guard. Ma'am. Ma'am Minerva. Ating. Unsa man? Ay, niya ang security guard nga gi-assign sa agency din his ato, ma'am. Mayong adlaw, ma'am. May adlaw usap. Sa nga mo? Rolando, ma'am. Lando ang akong angga. Sige, Lando. Magkasugod ka na karong adlaw. Mao na ba ka na ang security guard nga mo-duty din sa bahay, ma? Oo, Leo. Lando, siya ang akong anak. Ug usa ko kabuta. Busa, magsalig ko sa imong kaabtik nga manalipod sa akong pamilya. Nagkasabot ka ba, Lando? Magkalaom ka, sir. Wa po ko'y gibantayan nga na disgrasya. Maayo. Sa gate ka mo pwesto. May guardhouse ng daan dito. Hayam na yung una ninyong gwardya, sir. Sagad mamatay ang akong amahan. Wala may mag-hire o gwardya. Sige, makalakaw ka na. Yes, sir. Ma'am, libre siya kaon. Nang ating ilibre siya kaon. Aron dili niya biyan ang iyang pwesto. Ay, sige dong. Leo, hain man si Angela? May gisugo ko niya, ma. Ha? Ug sa may gisugo man niya? Kinahanglang masunod na ako ang akong na-research. Unsaon sa pag-restore ining nagkalapo ka diary ni Esmeralda. Ihubulin ako ining tinaw nga tubig sa planggana. Nana. Milagom na ang tubig na tinaw. Ug inanay na nga nagtamtang ang mga lapok sa matag pages. Uyugon ako kamay ng diary nga nalutaw sa planggana. Esmeralda, tabangi ko mamasalbar pag kinigin mong diary. Ay, paugkon ko na ang diary. O pagkahuman, butangan ako og talcum powder. Ang matag pages, aron mo ay mo absorb sa moisture. Usa na kasi manang nilabahin. Pero pagid na ako makontak si Frex. Nilayas na magitingali ng tawhana. Daang halin sa mga pinintal sa art exhibit. Shit!
Gipasakta na lang ko sa advice. Di na gyud makontak ang iyang number. Bahala na. Mubalik ko silang layo. Dili ko mo surrender. Sir Leo, niyan ang imo kape. Ibutang rasa na diha. Oh. Unsay nakita nimo sa palibot? Mga langgam sa ibabaw sa kamanggahan, sir. Og mga alibangbang sa mga buwak. Ang panahon. Hayahay ang panahon. Way umaabot nga uwan. Ang dayari. Good news, Sir Leo. Unsa ka na? Na-save na ko ang diary ni Esmeralda. Ug imo ba ni nabasa? Huwa pa, sir. Ako pang ipauga og maayo ang mga pages. O gibutangan pa nako og talcum powder. Basi karong gabi mauga na gyud. Mauga na gyud ang tanang pages. Ug ako ning matagsa-tagsa sa pagbuwag sa isig ka pages niya. Sir nga naman, may lain kang gihuna-huna, ha? Ang nagbahad nimo. Wa na ba manawag? Wa naman, sir. Pero nagtuugit ko nga si Sir Frex ang nanawag. Buhi si Angela. Busa kinahanglan nga mag-amping kagyud. Oh, sir. Wa na sa mabalik si Lara din Mayong tagdi na gyud sa mobalik pa. Oh, kining may ihangyo lang ko nimo. Unsa ka na, Sir Leo? Kung ablihan na nimo og basahon ang diary ni Esmeralda, kinahanglan nga na ako mamati nimo. Ha? Oh. Mao ka na. Oh. Imo karong cellphone tubaga. Sir, siya nasab kini nanawag. Tubaga. Hello? Aduol na lang ang imong kamantayon. Sir Frex, nahibaw kong ikaw ni. Ambi ang cellphone. Frex, pakita na ko. Ayaw panghadlok. Bisan unsaon mo siya sa pagpanalipod. Dili mo siya mabantayan sa iyong wardya. Kuhaon gud siya. Upat yun. Hello? Hello? Dili nimo makuhagi ka nako si Angela. Dili! Aduol na lang ang imong kamantayon. Sir Frex, nahibaw kong ikaw ni. Ambi ang cellphone. Frex, pakita na ko. Ayaw panghadlok. Bisan unsaon mo siya sa pagpanalipod. Dili mo siya mabantayan sa iyong wardya. Kuhaon gud siya. Upat yun. Hello? Hello? Dili nimo makuhagi ka nako si Angela. Dili! Sir Leo. Hello? Sir Leo, Gi-off na niya. si Sir Frex ang nanawag no. Wa siya moangkon nga siya. Mula siya laing tao nga nagbahad nga mamatay ka. Ug nahibaw siya nga may gwardya na ta. Buot ipasabot. Nga laalang siya sa palibot. Sir Leo. Kung magkakita pa lang ang ko. Sir Leo. Mubiya na lang tingali ko din Ano siya? O gano'n mo biyak ka man? Aron dili mo makangin si kagubo tungod ako. Ako lang ang gusto niya kuhaon, sir. Dili ti ka mahimong pasagdan, Angela. Sirado ang gate. May kwartya na dayong pay. Ma'am? Siya to, ma'am? Ako si Lara. Pangasaw uno ni Leo. Pasudla ko. Nanawagon ako sa sod, ma'am, ha? Di na kinahanglang manawag ka. Sa ako ng kiingon, ako si Lara. Og nagpuyo ko anang baya. Sorry kay ma'am, pero hugot ang instruksyon ako nga
dili magpasod bisan kinsa din eh. Ngoy pagtugot nila. Ug apil lang ka, ma'am. Leche! Kay stricto ko ni mong gardyaha ka. Sige na, tawag ka sa Leo. Pagdali. Hello. Ma'am, may gustong musod. Lara Angan. Pangasawnon ko siyang si Leonardo. Pasudla siya, Lando. Kalakot ng kinabuhi ah. Lara, magsulti ta. Sunod ako sa bin salon. Ay, maraglain magtinagdan ako si tita. Tita, unsa ka na pagkiksultihan man ako? Hain si Frex. Misulti na ako sa tanan si Leonardo. Inyo siyang gitikasan. Mao nga naabdan ta mo nga naglalis. Tita, ayaw ko apil sa kabuang ni Frex. Si Frex lang ang gustong manikas ni Leo. Pinaagi sa paghakop sa tanang halin silang mga pinintal. Ngano nagkahimo man mo ani? Ni Frex lalis. Ngano wa man siya maghunahuna sa ilang kasuod ni Leonardo. Tita, sugarol si Frex. Og dagan siyang problema sa kwarta. Pero gitugta ni mo siya nga binuangan ng anak. Nga iyang suod gahigala mao ba? Unsa siyang matanga sa pagkahigala, Lara? Ikaw? Ngano wa ka man makabadlong niya? Ikaw unta ang mabadlong ni Frex kay kamo ang magkuyo-kuyo. Tita, gibadlong na ko siya. Pero dili siya mo patuo. Og madlok sab ko musumbong ni Leo sa iyong mga plano kay Kay unsa? iwa na sa mayong panghuna-una si Frex. Unsa? Tita, tabangi ko sa pagpasabot ni Leo. Nga ko'y labot sa gibuhat ni Frex niya. May labot ka. Leo? Ganong mibalik ka. Nga dili ka uban si Frex. Gipakita na ko siya sa ila. Pero wa siya dito. Og nagtuo ko nga wa na siya mupauli dito so sa adlaw nga nagkuyog sila si Angela. Dito sa doktor. Unya, ganong mibalik man ka. Kuan? Dili ka mahimong bubalik din kung dili nimo kauban si Frex. Busa, lakaw na. Leo, please. Ayoko ingnan ini. Igo ko lang gibuhat ang angay na kumbuhaton, Lara. Busa, lakaw na. Ug ayaw na gid pagbalik din kung dili nimo kauban si Frex. Leonardo? Shit! Nagpaubos na ko nimo. Pero kahit kag bato kag kasing-kasing Leo. Og naingon ka init tungod ni anang Angela. Wiset! Wiset ka, Angela. Wiset ka! Kipupos na nimo ang akong pagpaubos, Leo. Busa ka ng Angela ang makatilaw sa akong kasuko. Ganong wa pa makamatog, Angela. Naguna-una lang ko sa kong kahimtang din, sir. Nagahasol na ko nimo. Maayo na gid kang muila og bahot, sir, no? Samtang gamito nimo ang pahumot ni Esmeralda. Madumduman tagi ka, Angela. Sir, panahon na nga basahon ko ang diary ni Esmeralda. Kinahanglang mahuman ko na ni Pasa. O pagkahuman ako basa ini. Mo-resign ako pagka-nurse ni mo, Sir Leo. Angela, Nahibaw ko nga magmalinaw na mo. Kunwa na ko din, sir.
Unya na ta mag-isgot sa imong resignation. Basahan na ang diary ni Esmeralda. Asa ko magbasa, sir? Sa akong kwarto? O Sa- sa imong kwarto? Sa imong kwarto. Sa kaning kwarto ni Esmeralda. Frex! Hain ka! Hain ka, Frex! Pakita na ko! Ah! Oh. Frex! Diin ka man! O ganong may paka ng umo! Tungod ni Angela. Unsa? Angela? Siya ang napak na kong bato. Diin! Og ganong galit ka na huwag tang, ha? Dito may si Angela sa nahagbungan ni Esmeralda. Ug ako unta siyang lukoson. Pero ang tunta, misukol. Ug yapak ang oo bato. Mao pa? Busa. Kinahanglang makuha ko si Angela. Patiyong ko siya. Kana, mao kanyang gusto kong mahitabo, Frex. Patya si Angela. Ug mabuhat lang ko na kung magtuo sila nga patay na ko. Unsa? Unsa namsab ni kabo ang nga miabot sa imong utok, ha? Sunda ang akong mando. Patay na ko. Kana ang ibutang sa mong utok. Frex, Missing ko. Kay patay na ko. Mao ka na ang natabo na ko, Lara. nabuang ka na ba? Oh! Nabuang na ko. Ug matarong na ning utok na ko. Kung makuha ako si Angela. Frex, Di na ko manawag ni Angela. Di na ko magbahad niya. unsa? Ngano? Nagkapanawag na kaniya, ha? Oh, ako siyang gadlok. Pero, wa ko magpailang ako si Frex. Lahi ang tingog akong gigamit sa pagpanawag niya. Pero, gibutangan nila gwardya ang bahay tungod sa akong mapanawag. O wa na nimo mahuna-huna. Mao nang usbon ko ang akong estratehiya. Patuhuon ko si Angela nga napatay ko niya Unsa? ug nagkinahanglan ko sa imong tabang. Naana sa tong atubangan ang diary ni Esmeralda, Sir Leo. Sugdan ko na ba ang pagbasa, Sir Leo? Oh, basahan na ang diary ni Esmeralda, Angela. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.